Sam. Lingi kaya ito sa bintana, Sam. Sa bintana, boss. No! No! Yo, what's up mga kachoy? Welcome back to my channel. May nag-request rin nga magpa-video daw siya. Wala na siya katulog ng hapon. Kaya nga video ko ade. Sige, atong videoan do. Nara yung trabaho. Yan, tagan. Yan naman eh. Kachoy oh. Wala trabaho sa bata nga wala katulog. Wala katulog sa hapon. Kung dili sa puton, maamaw. Ano yung trabaho niya? Ade! Video ko ade! Oh, na video. Lansan siya. Wow! Maamaw na! Ay, kumok na. Oh. Unsa na akong buhok ko. Unsa na sa sigig-ligid-ligid. May trabaho. Wala yung bata nga katsoy nga walay tulog. Wala, KTL. Wala, Dili KTL. buang maamaw. Unsa na amo na wala ko na si TL. Oh. Ligid na, nara siya. Ay, okay, gaga. Nara siya. Wala na itulog. Wala na itulog. Sa hapon, tanawan. Nawa ko, tita. Ay, tita. Tita. Si tita, ihoy o tita. Inday. Nawa. Nawa sa. Pagkita. Tut. Nawa gani akong kamot. Nawa akong kamot. Nawa akong kamot din eh. Wah! Akong kamot. Ay, sa. Makita. Okay. Hi guys. Hala. Nawa ko. Wala ako'y kamot. Akong kamot. Nara din eh. Nara akong kamot. Huwag yun yung trabaho sa bata nga. Dili katulog mga katsoy. Oo, no, nabuang. Wala man kilingaw. Open please. Nasa mga kamot to?
Hi. Hi. Uy, dyan. Wait lang, Deo, sa ikuan, Paano? Sam. Lagi niya ito sa bintana Sam sa to sa. No! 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 Di ako Deo! Kurto ko. Di ko... Somebody who can love me at my worst. Ron, nakikipon matanggal ron. Na. Tumugo gila ron. Mo bitaw baan hindi ba? Puwas yun. Sa mo talingi to sa lingi balingi. Balingi ba? Hi! Wait lang, ayaw sa ipalong ha. Why? Hi! Hi, nabuang siya. Wala katulog. This is ay magturo pa magturo kan ko magturo house turo host ko. This is this kane mo ne mo pato kane kaya mo ning panig ato sa kita niya tigigi isa di portahan portahan ba portahan Dapat. Hi. Inboy. Mama maning isaw eh. Udah sakto na Sam. Dali na Sam. Magkanta ko. Dali na Sam. Simok na kayo na siya, di ba? Dali na Sam. Uy, maumot ka ba? Ako. Dali na. Para makupo yung ipon mo. Ikaw na, ikat na. Bye. Sa mga istorya mo, ikat na. Wait lang. I'm so happy. Ano naman? Happy ko kaya nagguya ako gingani. Yeah. Then, kuan
kalimte, maghugas mo kamot, gikan mo sa gawas. Then, na may gisulat siya. Hindi na. Dali, magturo ko sa inyo. Na, cut na. Dali, ba? Dali sa... Sama na eh. Bago ako magpaalam, pakita sa mga mo. Dali, come on. There. This. Uy, pakita. Di ang imong gisulat. Hindi man. Akong Sulat ba? sulat. Kani ba? Oh. Drawing mo siguro. Drawing. Ako. Yan. Diba? Master kay siya. Diba? Liwat siya sa papa niya. Diba? Diba? Yara nang gidyo yung project sa atin ako. Diba? Diba? Master ka akong papa. So, bye! So, ayaw kalimte. Maglakaw mo. Ato mga mall na mag-facial office mask yun. Okay? Pag abot dayon, ano dayon mo? Alcohol din. Ang una, mamugas ang kamot. Pero singot na gayad ka. Oh. Ah. Parang naligo na ko, ha! Parapo. Bye! Thanks for watching!